이제 볶아보지. 우엉명으로. 나도 묵었는데 안 좋더라고. 그런데 안 좋는데 나는 미리부터 얼른 묵었어 약을 막. 우리 아저씨가 잠깐. 그래갖고 아주 그래? 그래갖고 막 나는 소독약 그때마다 너희들 그만 돌고 가서 알바하고 했어. 그냥 좋구만.
Tira ko sa tiyan ginagot. Uy, delikado. Oo, count man siguro. Mag-counted siya. So kung daghan mo ka na, mas maayo. Na akong kuan. Plaza na ba kanilang lakuananan din he. Jaggingan, walkingan. Kani siya mga kuan, libre lang ni siya nga mga kuan. Equipments na sa gawas ba. So yung nani kanindot sa ilaha. Inta sa to ana pala inani kanindot untay.
labi na sa mga tiguang. Hindot kayo sa mga tiguang ba. Tiyan balik.
아이고. 아니, 자기가 헐까 없게 가지고 무슨 것이게 딱딱한 얼굴이게. 나 한국 간다고. 그래, 한국 간다고. 아니, 얼굴을 봐도 딱 저기 다 Exercise ta. Pag ni down na akong watch hour na unsa may akong YouTube eh. 얼굴을 딱 태가 난 뒤. Ni down na sa akong watch hour klaro YouTube. 야, 세대 깨고 싶은데. Hey sir. Nakugkuan sir. Kanang exercisean ba? Nana ba? Tapos gawas. Tambay-tambay. Exercise ginagmay. Bawas kalaay. Hangin-hangin sa to. Lamig yung hangin. Kumusta man ka sir? Nakagtalisay? Nakagtalisay yun sir? Alin sa taglain. So ay tag tuyok-tuyok. Oh, halidim dayon. Halidim day sir no? Body build up sir, kaya ako nakatagtiyan ani. Ay go. So hinani nila ako mga inawang rasa dahang gigtao ba. Kasagaran mga tiguang. Kung napala yung tayo hinani sa tuwa ba sa Pinas. Labi naman kasagaran mga tiguang. Ano nila magtambay, mag-exercise ba. Lagi ay holiday. Kami wa may holiday din eh. Last week na may holiday. Nahiman wa migi. Wa inisulti na mo nga. Holiday di ay ni Jote lang sad mi nya. Nahiman way tao sa factory gibangko. Sana all sir holiday. So kani siya nga equipment oh, mo ni siya. Mo na yang igo. Yang back. Natiguang na kasagaran din oh, ang tambay. Wa man miswildot, ay no wa miswildot sir, pero kuan mi with pay. Sa kuan sir. Katong latest na ko nga update sa akong vlog kay mo tong katong nanginhas mo to gikan mi atog kuan factory buntag niya. Lahos lang mig dagat kay may duty. Pag-abot na mo White House factory so may gani kay natin nga hunasad. Wow, Amerika eh.
So dili na kaatong sa Japan. Wala na tong sa Japan sir, wala na gyud to. Kuan, di naglakaw ako sir. Dula man. Dula sa mong balay, unahan lang. So sakto pud mag-hiking. Nya, dula sa ba nya? Dut kitang bar no, hinahangin. Summer man gud init kis balay. Nya, dala pud maka-exercise ba. So pwede po siya i-bike sad. So wala may kuan. Palipas oras lang sad ba. So lakaw gamay. Nawa na dito ang Japan day giahak. Wala day update. Kuan sir, mga September siguro masugod na. Padung pa-autumn na ba. Kaya ang kuan din hipod. Kaning asam sa akong likod. O lagi kani sa akong likod, cherry blossom. Ang uban kani sugod naman og kuan. Ang lagas na mga dahon ba sa cherry blossom. So hapit na padung na sa kuan autumn. Siguro mga next month. Nya sakto hapit na hinapos. Hapit na tapos ang August pod. So pa-autumn na. Lagi sir, mo kasi mga tao din ga jogging, uban walking. Ang uban sad magguyod sila mga itoy, mga ero nila kay anhi sa gawas pa kung anon silang hugaw ba. Safety kayo di pa sa tuwa ba. Ani mag saya kasi mo cellphone, wagi problema, wag cool ba. Sa tuwa, pasaya-saya kasi yung cellphone na. May buong lang ka, wala si mong kamot. Hindi ito sir, na ikauban ba no? Laim sa to sir, na ikaw kasagod. Sakto kay sir, gikan ba mag-jogging, walking, nya dayon, ikaw man. Dito din ng Jollibee. Balik alindog ay. Taas man kayo ni, napan siya dito sa kisa kong loyo, o kanin dinhi dito pa ni speakers niya. Ang sa dito pod, straight pa na siya dito. Yung mga tao niya, mga machine. Straight pa na dito niya sa pika side pod sa dinhi pod taas. Layo pa sa gani na po dito niya. Ganahan ta kung maadto lalay namgod nga nay kuan dito unta ba barbell gani hindi to na kay barbell dito dapit. So try na ko ugma, mag-live ko balik ugma sir. Ya pakita-on ta mo di akong ikuan, pakita na ko unsay asa siya koto ba kani nga da no, inani siya ba kanang brown kay para sa bike lane siya, ang green kay para sa tao. So inana sila ka kuan din disiplinado ba. Sama na napoy mga gahig ulo ang bayek na yung mulihay ang tao anaagi po uban. Lagi ka nang magsabot-sabot lagi ka na kay magsabot-sabot sir nga kuan ko no, mag-exercise, mag-jogging. Himan-himan ikaw man padulngan Jollibee. Useless og yapon. Kuan siya kaning gudang kuan siya sa una. Kuan siya mag-release ba sa train. Katong sa unahan dito, naman dito ang katong train gani katong para sa tong train tubusan nga train katong coil nya wala naman siya nag-operate nato dito yung kuan mag 9 sa to nga tuig 19 basta mga 90s nya until nag-operate siya ba. Then pag human kay na may bago din nga kuan station nila sa train station nila
So kani wala na siya gigamit. So mo na gihimo na ang release ni siya din oh. Mo na siya gihimong nani ba? Walking niya ang katong trend dito gatambay wala na mo na to tambay wala na magamit wala na mag-operate. So gihimo sa indot kayo kay gihimo nilang kuan nani ba? Mo public nga plaza ba? Nakanindot ba kanay mga equipments gani sa manaw mga pang exercise ba. So ato ta speakers gani lakaw ko ato na to kaning side din ang pinakatumoy niya ba sa tumoy ani napoy kuan barbell mga 20 kilo man siguro usa ka plate usa ka set ba nindot sa pikas kay nato as layo lang duha ka set. Dili sir kanang parehas lang sa kuan bisan asa ka nga lugar din himod sila mga sa syudad kay di magid mawa ang kuan gud mga train ba naa gid mapagamay man nga syudad or dako isa mas tuoy nga Manila ka tuwa rin tumoy na train ba. So ilang kuan gusto na nga train katumang kuan kuril nga kuan mo to sauna nila niyang kawan kasagaran mga bag-o kay kuan naman mga KTX. Kuan kanisla din sa mo lagi indot kay din hilagi kay libre jud tanan ba kan mga pang exercise gani kasagan magtambay din mga tiguwang man tabi nag mga hapon-hapon na manggawas na sila nya ani magtambay ang uban sad sa udto napon ni kuan din magpayag ba kabantay ka nang sa mga Korean drama nga magduwa ka nga mag sana go nga game ana sila magtambay na may payag sa dinhi nya ana sa unanay magnaa ana sila magtambay napo din nani diya magdodor la game sagan mga tiguwang ani kahapon kay magawas na uban pod mga batanon mga baguminyo nana sa hapon na nigikan sa trabaho na ba bilib sa mga tao din sir kay kugihan kay mga lakaw ba di kay sama sa tuwa nga dool ra kaayo labi nagkuan mga balhabal dayon sa kay balhabal uban sa kay jeep sa dool ra kay ba dinhi kay lagyo kay lakawan kugihan kay mga lakaw mga tao dinhi man kay ang kuan sad usa sad ilang mga kuan god mga bus kay nagi ka ng bus stop ba di mo ka basta kasakay og di ka kanang sa mas tuwa nga mupara ka mo inana ba payag o inana ngunit tambayan nila kasagaran mga tiguwang ano ikatambay asam takuyog o may plaza inani dahas to lagi refreshing juga ayo lamig ang hangin o makita ninyo ka luhag kayong mga dahon karon kay medyo hangin mag bagam sa kindagom so padawon ko sa kaninga side kung kuan sa right side na sa kuno so ato na to ang sa tumoy pinakatumoy ani niya ba ato sa end niya sa pika side pod layo mas taas ang pika side bitaw kugihan sila mga lakaw gid 아까도 말한 거 보인다. 알겠어? sa tuwang gud kay sa tuwa gid kay bisan kay duol kaayo labi na sa syudad ka bisan duol kaayo magsakay ganig kuan balhabal labi na uban kan ba ni mga sikad kay sikad na magsikad ayon nya duol gud kaayo gud ang sa dinhi kay waoy layo kaayo nya kung sakay kag bus pod kung asa may bus stop adto jud ka mulakaw lakawon gid to nimo mo nakanindot sa tuwam gud kay bisan asa lang ka para ba inana
Bilib ko sa mga tawag din yun. Kay kusog kugyan kay mga lakaw ba. Nya kuan gabi lakaw kuan sa ilang health ba. Gabi. Mabuti lang mga pagkaon nila, mga sagaran gulay kay mga kimchi. So agi kog gamay lang nga tanil ba. Sa babaw ni kalsada. Mo ni sa ilawom. Sa babawan na kayo. Kalsada sa sir. So exercise nam gyapon ni siya. Bisan pag wala kay gi aswat. Kani kay pang kuan man siya unsa kani. Pang endurance ba nimo? Mao ba siya kuan? Mong endurance. So mas may sa tong mo aswat ag kuan sir, mga barbell gani kay pang muscles ba. Pang muscles ba. Lagi, nice kayo. Balik ko to niya, ikaagi sunod balik na ako. Agi on to balik na sad. Nya, nasa unahan sir, napos like kani ganiya sa dito sa Pika side kato dito, tuwa man ang train dito. So katong last na akong nag-live ko last Thursday so to, Wednesday ba. So hindot ka ilang kuan, ilang bangko ba nga musiga. So tuwa sa may train nga side sa kilid nya dinhi pod nasa unahan na sa do. May lagi pada sa Pinas sir, may isod sa box ba. Lagi, sige lagi exercise. Kisa man nga bro. Daghan ba sila sir? Si Jacob. Sige sa tugkuan. Sinto siya live nag-exercise. Sige to siya kuan, nagsitog live. Nanapod sila din hiyo. Lahi po ni siya ng ako, no? Napi pang bukbuk ko. May nakasuya ko din. Inana ba? Mga machines gani. Mga exercise, nindot kayo. Dami na hilig kang exercise. Ampay kayo nimo. Ako po sir, guli lagi na ako kay may ito na gym dito sa Juramba. Ikaw sir, wala na ka mag-exercise? Sumogid doon na siya, pang bike lane yan. Uban kay ano man aging tao? Nindot tao. Wow! Oh, ilang bangko. Suya ikaw ng bangko eh. Piano. Cancer ba? Dito nilang bangko. Usab-usab ang suga. Masab na yung color ana. Suya kay ko ana. Solar ambot di man di man siguro magnam siya kuan. Magdili solar sir. Ya, every gabi sa siya magkuan. Mag-i-on lang ba sa gabi. Nam siya box alarm, magdi siguro na solar. Labang ko. So agi na ko og ano, stoplight. So pasan to gamay. Ni mga lucky sir oh. Mga ulitaw ba? 6. Ito na. Buksin nga na ni sir. Daghan man ni ka sa kasagaran gud sa
dinhi silang nasa okay. So nasa ka nga na may mga inani gud. Nya labi na sa syudad, sa city na taghandwing inani ba. So tas unahan hapit ni siya mo in dinhi nga side. Di man kay siya nga nakalayo. Sige leblay ba manhiman stoplight hapit na din nag-go. Napad si buwak ay gwapo kay buwak pink. Hindi na maklaro yung buwak sir oh. Ay hindi na maklaro ngit-ngit na. Nasa inanaan lang sir kanang ay di na makita ka magpayag-payag nila ba ngit na di makita. Lagi mo suyaan dyan ako din higit kanina ni ba suya kay kuani kay bisan pud sa kuan sa inom katong last nako nga lugar di man to sa city mo ram to siya kanang baryo nya nakanindot kay nagyapoy mga inani di mawa po dili nga nani kani nga nay walkinganan sa kuan lang mga ginagmay lang lugar ba na siya kuan nagyapon to mga equipment nagyapon pero kuan lang mga pila lang kabuok di ina nakadaghan ba. So, mo ba ni? Mo ba ni? Oh, dito eh. Nakoy ko na to sir, na-upload niya na ako sa kuan sa short nako. Nakoy video ato. Wa pa na ako ma-upload sa short. So nakoy pa niya ato. Mas klaro siya kay adlawan pa ba sa kuan. Diyan na siya ko nakoy latest nga kuan unya kung mahuman akong edit upload na ko unya pero vlog lang ba gahapon nga vlog then lang siguro na ako upload kay waman ako siya gi-upload sa nag video ko po na ako siya gi-upload dili siya nako pang upload sa vlog ba ihimo na nako siyang kuan short so dili na ako upload sa vlog kay gipatindogan ako pag video dut kayong buwan oh half moon. So mo na ni dapita din hiyang kuan ang tumoy mo na yung endin hinga side sa Pikas side dito sa Pikas layo ayo taas gito yung kuan dito nya mulabang pagita og kanang dako nga highway dito nya mas nindot dito kan ang ganan to kanay kuan dito barbell duha ka set ba ang usa mag 10 out 20 so 20 kilos ba yang usa kay 10 kilos suya kay ko dito layo lang gyud so ang plano dito mag bike siguro ako try na ko ugma og di ko tapulan so mag live ko ugma ay medyo sweet to sorry bawo na ka medyo may sa tag memory gamay bisag makausa lang maagian ba pero samot kay do naman sa balay ko niya pero may magian magbike maggrocery mi dito adto may nga side dapit maagi niya katong sa last nga vlog katong summer nga vlog kay nasa to mo tong gigian na mo tong padong sa kuan bus terminal ba so din hinasad nga side na nasa mga equipment na sad lahi pa tong dito sa Pikas ganiya sa akong gitambayan pang abs na pang abs kani mo pang abs magyapon na din kani sa kuan hawak bi kani mo tuyok na siya ano yung effect niya so dara 20 kilos lagi
오늘 하자. 내려가야 돼. 이걸 내리려. 개떡 세다. 고정시키고 했다가 lalahi ka niyo lahi doon sa dinhisat nga side oh. Ay daw naon ay mga nagbangko mo siga oh. 5 ka buok sa busag yung suga oh. So mo na ni din hidapita mo na ni end niya. So wala din na nakutob yung kuan. Din siya kutob kay so unahan medyo bungtod gamay. Lagi indot kailang government sir. Nya ang mga kuansad, ang mga citizen kay hadlok ila sa kuan. Mahadlok sa gobyerno sa gid ba kay ang balaod nila kay stricto man kaayo. So sa tuwa kay ay uban gobyerno di man kay uban di man mahadlok, di man kadlukan sa tuwa gud. Dinhi kay stricto kay silang balaod gud. So wala na end na. So mo na yung end oh. Then napa ba? Padung man saka. Tayo na ugad to. Disiplinado ka bigla kon sir. Disiplinado kaayo. Mag na pa may daan nga gamay oh. So enda na ugad to. First time na kumuan ha. First time na ako, last na ako dinhi sa kukutob nga kuan. Kanya din basta makita kay nga napinganan niyo. So pwede pa na nato kanan. Lahuson pa nato. Napam siya gianan no. So tanaw nato kung asa siya mo stop. Iyay, sakit na ang paa. Baguhan siguro ay bangkong na. Ang lingkuranan ili. Lagi suya kay lang bangko lagi naglagot na ko ng sigtanaw. Suya jud kay ko na. Kani ceremony oh, ano paigpayag nila ba? Indot kayo, indot kitambayan oh. Na trapo. So dili siya maghugaw maayo kay binlan nagtrapo. Sa namin nisaka na nagbukid. Action na magsaka. Layo na gid ni. Healthy kay sir kay katong kauban ako nga Koreano nga tiguang sa una nihawa naman siya kay tabi-tabi man ato. So mostly lagi daw moabot og tagkuan mga 100 years old ba asa man sa gatos kasagaran na nila. So sa tuwa kay mga 50 plus 60 uban di abot 60 wala na sila kay maximum siguro na sila ha sagaran minimum maximum na ba mga 100 years old jud daw anak sagaran. Usap po silang kuan gud pagkaon gid lang number 1 gud sagaran more on gulay gud na karne pero panagsasad ba nya gabi sila basta gabi ka nang sa gulay gid nila number 1 gud ng kimchi. Ay. So wala na end na ni siya oh. Kuan na lang ni siya agianan na lang ni sa mga tao sa adapt din sa mga highway nga daan. So there na wala na. So balik na ako sa agi. Oh sir daghan man simbahan there sir kay daghan kayo makita kay kanang puwaw cross man na siya yan napag another one na sad daghan kay simbahan din himan dapay usa diha kana putig siga ya sa amo sang gipuy-an katong gistihan namo sad kay nasa didto kilid sa atbang naa sa pika side naa gyapon daghan kay simbahan magatbang-atbang lang lagi
Kung magkuan ang good, maglalahi mo tinuhuan sa good, uban. Kung kasagaran daghan sa tila Christian pero lalahi ba? Kanang uban magkuan na church of unsa? Unsay uban mo kanang sa to uban mga born again siguro inana mo na nya kanang Christ is Lord ba na? Kanang Church of Christ mo siguro sa na pod. Sa daghan. Oh, simbahan ti gyapon din ini oh, sang tungod oh. Nya lahi pa na oh. Yo ta si puwa dito oh kato, puwa simbahan gyapon. Na din he. Daghan kayo. Mga apartment oh. Mga apartment. Ang buwak oh. Bintaha din mga flower siya din oh, pink. Ba't di magkuha? Sa akong kuhan na ako video, nindot kita naon sa pang short na ako nga video. So, kasi ma-upload na ko niya. So, please kog check sa akong kunya. Unya sir, kasi ma-upload na ako. Religion, lalahi man, daghan man. Mga Christian, Japan sila, pero maglalahi po, sa tuwa sad ba nga. Diba, daghan sa Christian sa tuwa, Katoliko, kanang mga born again, mga kanang Jehovah's Witness ba? Christian man Japan na, diba? Mga nanag, magmawag yapon din hiba, nanang mga kuan, religion. Kay, kanang mga, nasa do. Daghan kayo, sa asa, makita ang mga simbahan din he. Nya mostly simbahan kinagi si kuan na si sign nga kuan gud cross basa ano pasad oh nay puwa sa tapad siya nasa usa tapad niya sa katong puwa oh duha ka buok ay balik na sir nya hapit ko sa katong kuan ito yung barbell 20 kilos alsa tagamay pang pagawa sa atong kuan ba muscles. Naon sa tilo ka ulit tao ay gibang kong asan to nihawa na baga tag nihawa na kay al sa tagamay mo nila din ning plaza sir unya napud sila kuan kung sa kasam gud labi nagbike ka magbike nasa sila butanganan sa bike oh inana oh pwede man mo ibilin mong bike diha uban way lakay gani uban sa lakan pang pinsa lang sa babasig di man kalikayan sa nay manguha nya kanilang bangko lagi nga lagot na jud ko ani may naging dadon sa Pinas ipasonic box lagi may tadtaron padas Pinas hindot kayo sa busa bang siga pa nya ko nam si box sa ilam sir na kana na si box so naingan din sir mo ni nga aning plaza. Kuan, dili imuha nga bike ba? Kanang kung nakay bike niya, magbike ka, pwede mabilin dito. Nya lakan lang nimo. Pero uso na kay dinhi pud ang kuan, kanay mga scooter, mga bike nga kanay kay mga e-bike, na mga motor na nga bike, di motor ba? Kusog kay mo dagan. Pero kuan, dapat na kay application siguro. Nya QR code, magnay code sad ba? Para muon siya magamit nimo. So mo siya nga sa park oh. Chungho Wilbing nya Gongwon kaning orange kan siya Gongwon pasabot kay kuan plaza or park ba nya maniangan Chungho Wilbing mo siya Wilbing park mo na siya ngan kaninga sa kaninga park Sanjongdong pinamay tao mag-alsam tako sa kuan barbell so ani sa ta sa kuan para sa abs tira tagamay ay basin dag magka-abs ta sir may na lang may iba na ng mga fats ang kuan lang ang katong daghan lagi din makita mo sa kasa naka butang na skilled mga bike lagi ya po magna siya kuan na siya motor ba nya tindak nimo sa mga duwas ka tindak nimo kusog na kaing dagan niya
mas nindot po, mas ganahan ko sa katong kuan. Sa kuha ba manual lang ba kay dala kay gyapon exercise. Siyempre pang kuan nimo, pang paa nimo, pang legs. Nya, pang kuan sad hangin sad. Kung saan kang balik sa kuan sir, isla. Sumwalsam da ko naman. Naman si Tio, magbarbil sa si Tio eh. Ala sa palabig pagamay god. Akong kuan asa kuan lang ko pa sa ako advice gamay so pwede mo kamukaon gyapon og kuan god. Mag-rice gyapon ka ba pasong sa una ba nga dili gay ka mag-rice, di ka mag-rice sa morning, di ka mag-rice sa di mo mag-ilawom. Namin ni aging kuan sa ilawom. Train sa buwim ding ilawom di ay. Next week pa Mayo di ay. So maka nagbakasyon diha. So katoy gingon sa kuan para America sa siya interview. Sa to, balik na ako. Pre-qualifying interview. Pila na may timbang din mo ron di ay. Pila ni balik sa sakay mo timbang. So ugma, magunsa man ka ugma. Sa may mga kuan mo nga week. Ugma yung kuan. Pre-qualifying. Then after ana, after sa qualifying, unsa may kuan na sir kung makapasa ba ka na or unsa pwede ka maka-qualify. Na naka 67 mo tagtimbang kay ang timbang sir ni Saka man ko ganam ko sa magsig timbang na namo ni Saka mo 67 man ang timbang tinuod sakto ba ka di ba katugubawan namong timbangan. Timbangan sa nginlan ba 67 ka mamaw tagtimbang di Saka man ko gud yung misi man si kuan lolo misi so mo ni purpose ani nga kuan equipment tuwad siya wow daghan mo na kay mga kauban. So kung makakwalify ka na sa interview ugma, so dayon dito na daghan ya pagkuan requirements. Ay Cora. Sayo naman ka sir no. Kaya kay namin mo ikaw pa. Ang to sa Japan ba naunsa mo tinawa man toy syalan. Unsa man nga requirements pares na pud atong sa Japan nga mga requirements nato pagyapon ng mga kinahanglan. So kung makakuan ka na by next year na magkita ba ka ta na
Kasi di na tayo magkita, masyalan. So, balhin sa tagkuan. Kani. Balhin sa tadinhi. Ay. Matumba, tumba lagi. Na may kwi. Na may kwi gatingog. Sa tuwa kwi man siguro sa tuwa. Kwi ay. Kwi. Hangos mo ko. Dayon, pull up na sadta. So ilang pang pull up, nasa slay pang kuan, naslay pang bata o pang dagko. So ay taas na ay gamay. Sugalan gid ko ilmas dagko. So kanang gabihas ha, 200 piso na sir, 200,000 peso. Grabe dakuan na sir no, grabe jud. Dakuan na eh. Wa man katunga ako ana, uy. Grabe na sir, 200 to 300,000 gabiha. Pila naman na mo monthly halos. Pila na sa mga US dollar na sa mga pila. Sa mga $5,000. 5-6 ana, 5 to 6,000 dollar kabiha. Grabe dakuha sir no. Sana all unta sir, hopefully makakuan ka ba no sa imo Japan, wa man kakakuan nato. Ay man na sa tiyo ay. Huli ko dito niya siyang barbell. Mayon ta sir eh. Sige sir. Mayon ta. Katong sa Japan nimo nawa man sa siya alan eh. Namingaw man. Hopefully sir unta makasulod ka na. Gabi sa 200 kakuha sweldo ha eh. 200 to 300. Mas maayo nun sir kay paspas lang response nimo. Si Ate Irish, wag mo magkuhan, wag mo makita. Meaning, interesado gid. Oh, interesado sir. Kay paspas man lang response. Kay kung dugay, di ba? So kung dugay, pasabot, di sila na ka interesado sa imuha, no? Kana kay kuan man ka paspas mga response nila. So swerte kay sila sir. Swerte kay sila nga ni kuan sila nimo. Mahay itong sa Japan ba? Unsa may status on sa imong kuan? Sa isla. Ang pabalhin mo, balhin ka? Nagkuan na ka? Magpaminlan, balhin ka minlan?
Mas maayo. So imong kuan mo na interview na mo na kuan na mga American citizen na dili na wala di na kamagi mga Pinoy. Direct gid sila mismo. Kung sa mo transfer, so mual sa kadiyot sa konsara Barbil. Eh, wala ni tao. Bawas makapuli na ta. Nindot ang sir eh. Sige, chance na kay na nimo ba? Chance na kay na sir. Mayon ta sir eh. Mas may na sir ba kay kuan kayo. Paspas ang response nila ba? So mas dali. Dali ang process ana. Basin need na kay nila. Ikan na lagi paabot siguro nila ba? Ganahan ko diri ba kay gaping-ping akong gamay akong naong oh. Ping-ping di sa suga. Yeah, magigotom na ko ba. Nagkutoy na akong tiyan. Osad. At least daghan kag option sir ba? Pink good sir sa kuan na good sa suga sa effect ba? Ah, mo din nagping sa suga di ay. Wasa katong pag summer vacation na mo kay nag swimming pool man mi. Katong sa akong vlog sa swimming pool ba. Hangtod ka no pa manawa ang kalain bag igo sa kuan ay swimming pool. May magsunog akong bukton. Wa sir ay pink boy nga. Pink tungod sa suga ba? Na danagan suga mo nagpink. Asa sa balik sir kay nihawa na si nihawa ang kuan babae. 안 보인다고 했는데 어느 절에 보여가 하다가
컨셉 다 나왔거든. 나서도 그래서 아마 내가 올해까지는 Lami ay. Kalami sa barbell sir eh. Oh, reflection good. Oo, sa reflection man good siguro ni kay. Wala man. Walang pink. Sir, naman kay laptop sir, no? Mag-PM lang niya kunin mo sir, niya sir tataod. About sa kuan ba? Pa-support mo sa akong kuan ba? Pang watch hour gani sa YouTube. Kung dili ka busy ba? Pa kuan. Makuha na ko ang watch hour gani. Kay kinahanglan man makuha kako dapat maabot na ko ang kuan. 3,000 watch hour. Then 500 subscriber. Para pwede na ako maka-apply og monetization ba. Bisag kuan lang gud sir kanang ay nakamute. Kang i-play all gani mo nya. Bisag imo lang i-minimize gani mo ang kuan tab para at least di samok sa imong kuan ba. Ang kuan, ang kauban nagluto man to siya kuan. Manok sugot yung giluto. Daghan na ba akong video sir, so basig kuan. Kung i-play all nimo siya, naam ko yung mga live nga kuan good, so tag 2 hours but 1 hour niya. So kung i-play all to nimo, siguro basin makaabot na ba katong kuan? Whole day? Kung i-play all nimo. So kuan lang, ay bisag kuan lang mo. I-minimize nimo ang tab para dili kay samok. So ay i-mute kung imong tan-awon kay kung maka-mute man gud ang video, kuan dili siya counted kung naka-mute ang video. Dapat naka kuan with volume gani, with sound. Hapit na alas 9, 8:40 na. Ay, asa nagbalik. 뭐 때문에 막아버리지. 뭐 돌아다니고 말고. Bukat naman. Mag-ibotom na ko da, kinibukat na. So, mabalik na ko sir. Padaw na ko balik dito sa katong may train. Lakaw na sadta. Kay hapit na magkuan, 8:40 na. Mag-feel na ko gutom. Di ko sunog edit ang katong kuan. Akong vlog gahapon para ma-upload na ko niya. Ni kuan sir, kabot na ako sa balay. Kaon dayon. Ayun ako magtiwas ko edit ato akong kuan lagi pang kuan akong vlog gahapon. Tiwas ko tong edit para ma-upload ba. Ma-upload na ko niya. Kung dili
tapulan dili dukaon. Dukaon gani di mo mag-edit. Patay na nang huyab naman hinoon. Dili sir, kuan. Advance mi din hiyo kuan. 1 hour. So diha kuan pa, 7 pa, 7:40. Dinhi 8:40 na mi dinhi. Kaon gid sir. Di mahimong wait di mo kaon. 그래 갖고 폰을 썰어가지고 그래. Kung pamasos jud ka sir, kung kuan ka pamasos, okay kayo kaon ba. Then barbell, kung pamasos jud mo kuan. O kung pakuan lang pang kuan lang gid og timbang, pang us-us. So mo na medyo less kuan. Minimize na mo rice. Pero ako di jud ko minimize sa rice. Ay lami kay kaon eh. Lami kayo ihab-hab. Kaon daghang rice nya dayon. Exercise dayon. Aw. Hili sa Japon. Nya sahay kani masigian og sa gonsunan og inom sir, sus patay. Mawa ang kuan lawas lagi. Tubo mo. Dali ang tubos fats eh. Di wa na may di na ka-exercise. Labi na magsigta inom sus. So padong na ko balik. So malabang sa balik sa may kuan stoplight. Ay, nanghuyab na ko. Patay. Samutig makakaon doon niya. Di suni matiwas og edit ba? Oo, inom sir. Okay, kayo po. Kasagalan mo, inom ko good kay kuan. Mostly good weekend. Sus, nag-uunta oh. Wala na. 4, 3, 2, 1. Wala na. Di kaabot. Giahak. So, Manila oh. Mga bus. Okay, lami kay inom sir. Di. So, kuan yun. Dapat inom sa limit lang sa git. Tuyang ba? Laban nag-inom wa na. Di na ka-exercise. Ang ilas ng kalsada din di ba kay sa kada kilid gid sir kuan kani ginani sa ni. Ang agianan gid sa kilid. So dag ko sa danggian sa kilid sa tao. Di ba? Yan nasa gi ka nang naka brown gid yang kuan sir ba. Means pang kuan gid agianan sa tao ba. Uwang mo, nagunsa pa man sila. Di na. Mga kuan siguro ay mga the barkads, mga barkada. Yung Lagi planado kaya, hindi kay kuan ba? Unya kuan sad dagko gani, lagpad ba? Sa tuwa kay man di man planado to di gid planado kay nag-abot sa kuan labi na sa grabe na traffic so desisyon nagkuan mag-widening na gani sa daan so
Katutaw na yung mga kuan sa kuan maigo sa way dining luoy kayo. Wa man gud plano hidaan no sa kuan. So wala pa ba? Diha na magkuan. Labi na magkuan ng tuig na sig dagan. Ya, gabi na kayo kuan mga sakyanan. Ya, gabi ng traffic so way dining sa dalan. Dayon daghan din maigo, luoy kayo. Dinhi lagpat igdaan ay. Katugay sa mo sa una dito sa tong una na kong address kay unsa gutong kuan na. Bukid na guto dapit gud. Silingan na mo mga humayan pero gabig daan lapad pila ka lane mga 6 lanes gud to. So padong ko balik sa tunnel, hagi na ko balik tunnel. Sige lang ko pang huyab. Nanayapon na ka sir? Nga, nahapon na mo lang ga? Nahapon na si Paing? Pakanikaon? Ang sa man yung sudaan? Sa sudaan nyo sir? Klaro kay lamin sa kinagsudaan. Abot kaon dayon may palitan og kuan ay napalay red horse may itong abog red horse da. Ay duka naman yung koy. Kalami sa baka nga sabaw ay. Wow ay. Wala nang koy fruits man. Wala ko kapalit og fruits man. Lamita kuanda apple ba? So balik ta sa tunnel. Ilang tunnel okay na mga drawing ba? Wow. Hangin man ang gabi nata. Gamit bitaw. Nya kuan. Last week man siguro to kay kuan. Daghan kay display nga kuan, green apple. Wag nang tinghal siguro to kay katosang dito sa may giliguan na mo sa sapa kay kuan nasa didaghan dito daghang kay bunga mga green apple mag season nila nya mag last week so nang harvest ko mga green apple. Nya kasagaran silang apple kay mag pila ka bok mga napod so ka bok po, sobra na po. Yeah. Balitag kuan. 400 peso. 400 peso mag nakaputo siya ba? Yeah, sulod mag mga 10 siguro. 10, 11 kabuo. So, di kayo na nakamahal. Daghan naman sa tambay sila lang payag o kayahay ay
어디 한 번만 더 타자 한 번. 이상해 다리. Sige sir. Sige sir, thank you kay sir. Sige, hapit sa kumakuan sir. Upload na ako hapit sa my train, then dito na ako sa balay. So ako na lang siguro in sa akong live. Muka lang ako nimo. PM lang ako nimo sir. Kamu nandiyan to, isi nga hindi. Katuro na. Sige sir, amping sir. Thank you for watching. Thank you for watching sir. Sa sunod na sad kung di ka mabisi. Thank you sir. I-apil lang ko kaon sir. I-apil ko higop sa sabaw ba.